Job Kapitulo 33. Ug karon, Job, pamati pag-ayo, sa tanan kong mga pulong, isulti ko ang anya sa akong hunahuna, kinasing-kasing ang tanan kong ipahayag, ug matuod gayod ang akong ipamulong. Ang Espiritu sa Dios maoy nagbuhat kanako ug naghatag kanako kinabuhi. Tubaga ako kon makahimo ka, andama ang imong mga katarungan, ikaw ug ako managsama sa atubangan sa Dios, kitang duha giumol gikan sa yuta. Busa wala kay angay kahadlokan kanako, dili ko ikaw pugson, mao kini. Ang imong giingon, dili ako sad-an, wala ako'y sayop nga nahimo. Apan nangita gayud ang Dios og pasangil aron ako iyang paantuson, ug giisip ako niya nga iyang kaaway, gikadenahan niya ang akong tiil. Ug gibantayan niya ang tanan kong mga lihok. Apan nasayop ka, Job, mas gamhanan ang Dios kaysa tawo. Nganong mo ingon ka man nga ang Dios, wala mo tubag sa mga mulo sa mga tawo, bisan pag musulti ang Dios sa daghang paagi, walay mamati kanya. Musulti ang Dios pinaagi sa mga dambo ug panan-awon sa panahon sa kagabhion, samtang mga tulog ang mga tawo, pabaysyon sa Dios ang mga tawo sa iyang isulti, ug mga hadlok sila sa iyang mga pasidaan, musulti ang Dios aron mohunong sila sa pagpakasala, ug aron dili sila magpagarbo, dili buot ang Dios nga malaglag sila, luwason niya sila sa kamatayon, badlongon niya ang tawo pinaagi sa sakit, ug paantuson pag-ayo, dili naganahang mukaon ang masakiton. Ludon siya bisan sa labing-laming nga pagkaon, magniwang siya pag-ayo, ug musiwil ang iyang kabukogan, dili siya magdugay ni ining kinabuhiya, kay manaog naman siya sa kalibotan sa mga patay. Tingali may anghel nga motabang kanya. Usa sa mga linibong anghel sa Dios, nga maoy magpahinumdom sa mga tawo sa ilang katungdanan. Tungod sa kaluoy ang anghel moingon, buhi siya. Dili pa siya anggay nga moadto sa Siol, ani ay lukat alang kanya aron siya makagawas. Mobalik ang iyang pagkabatan-on, ug mabaskog siya pag-usab. Magampo siya sa Dios ug tubagon siya, ug simbahon niya ang Dios uban sa kalipay. Himuon sa Dios nga magmaayo ang lakat sa iyang kinabuhi. Musugid siya atubangan sa mga tawo, nakasala ako, dili matarong ang akong gibuhat. Apan giluwas ako sa Dios, giluwas ako niya aron dili ako mahiadto sa Siol, busa buhi gihapon ako. Subli-sublion kini pagbuhat sa Dios, luwason niya ang kinabuhi sa usa ka tawo, ug hatagan niya kalipay. Busa, Job, pamati sa akong isulti, paghilom lamang ug ayaw pagsagbat. Apan kon aduna kay buot isulti, isulti ka na. Kay ikalipay ko ang pagdawat nga husto ka. Apan kon wala, pagpakahilom lamang ug pamati ka nako, ug tudloan ko ikaw aron ka magmaalamon.